So ka Umiiyak ka. Maayong alaw kaniyong tanan nga mga suking tipaminawan ni ining handumanan sa sakaawit. Og ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ining akong kaagi. Ako si Sarah. Sa dili pa na ako isugdan sa pagsaysay nga akong kaagi, palihog pagtugtog sa awit nga naguluhan. Kaibigan. Mga bagyo, andito lang ako. RMN Drama presents Handumanan So ka awit. Ano pa daw sa iyang kaagi karon? Mo kining usa ka babae nga taga Ubay, Bohol. Ang atong matatampo nagdasingan nga Sara. Number yo. Come on. Daghan mo silang nagpa-check, uy. Liyahay lang yun. Uy, day Sarah, ni alagi ka. Uy, ikaw man gud ni Delian. Magpa-check up sab ka? O, day, magpa-check up ko sa kong mata. Kinsa may napahibaw ni mo nga na free check up din ni? Si Teacher Edsel. Ah, parehas data. Pagayod number dito ka, aron di ka malangay. Day, muna ko gali ni mo ha. Kay humanam ako pa-check up. Sige, day. Wa pa man ko tawag ka, uy. Hatagi kog number ni mo, bi. Sige, hatagis ko sa mo number, ha. Sige. Katawanan ba ya, uy? Classmate tuod ta, pero karon pa kita maghinatagay og number nato. Maulagi. Ay, dala akong number, oh. Abi binako kinag. Ikaw man gud day. Ako in town ni Day. Oh, nanawag man lagi ka. Mangutana unta po nimo kun mo eskwela pa ka. Muskwela ko, day. Sige, magita niya na sa eskwelahan ha. Day, nagbaon ka? Wa, day, uy. Timing. Gidaghan akong akong baon. Magsaw lang ta. Sure ba? Oh, lagi. Magsaw ta karong paniud to. Sakto ra gid na tong atong baon, no. Sakto kaayo. Uy, hala. Wa man ko'y tubig. Magpalit sa ako, day, ha? Ay, napagpalit, uy. Palit-palit pagid ka. Tunga tayo ng tubig nga akong gita. Sige, Kurt. Day, maayo tingali nga usmo na to atong tawganay. Ha? Di na ta magday, uy. Inya, sa may tutugan, ay. Best friend. Sige. Ganahan ko, ana. Sukad ka ron. Best friend na nga tong tugan, ay. Wa man si Lian mo eskwela? Isa mo kipangita, Sarah? Oh, si Lian ba? Wa lagi di sa lingkuranan. Absent mo siya ron. Ha? Best friend, ngano ni absent man ka? Di ako sa ospital, best friend. Ha? Sa ospital, uy, pagtarong ba? Tinuod lagi. Ang ano na ospital man ka? Na ako'y gipamatuong nagpa-admit ko. Mao ba? Pagpati ha? Oh, best friend. Ha? Moon na kagswela? Oh, best friend. Pero nga naman. Di na ako kaya, best friend. Kapay na kaya akong lawas. Ansa mo kita imong sakit? Di na ako masaldi ni mo. Sige lang, may pahuraw niya ka kunon sa akong sakit. Kung mauna nga muundang kag eskwela. Aw, muundang sad ko. Ayaw, uy. Bahala na. Karon nga muundang kag eskwela, muundang sad ko.
Kay buondag man imong suod nga higalang eskwela, buondag sad ka. Si Lian ramang gud akong suot sa eskwelahan, ma. Aw, bahala ka. Sige lang gud, ma. Bata pa bitaw ko. Mahimo naman ko mo eskwela sa tuig. Ay, ikaw good. Unya sabay buhaton ni mo dinis ato. Mutabang-tabang na ko ni mas liho kon din sa bay, ma. Best friend, na ako ibalita ni mo. Unsa man na? Lana ko'y boyfriend. Tinuod? O, laki. Taga-diin man, sad? Taga Masbate. Uy, layo-layo di ay. Mao, laki. Suloy din sa amo niya, ha? Para magkailam mo. Ah, sige. Anhaon ti kas inyo. Best friend! Gimingaw na kay kunimo, uy! Ako sad, nangahaw kay ko nimo. Asa mo yung boyfriend? Dali ako. Be, Ila-ila mo sa akong best friend, oh, si Sarah. hi. Robin. Best friend. Na ako ibalita ni mo. Unsa man na? I'm pregnant. Tinuod? Oh, laki. Oh, wow! Congrats! Ha? Nanganak na ka? Oh, best friend. Baby boy. Nindot akod. Mo nang ikaw pag minyo na aron makakita kasi mong liwat. Na, unsa man ito na ko pag minyo, oy. Wa magani ko'y uyab. Pagita sa diha, uy. Pohon-pohon. Nahibong lang hinuon ko da. Abi na ko kinsi akong bisita. Ikaw mong good day ni. Huwag kami ngawa din ako. Agimi nga uy, syempre. Malaag ka na. Asa mo tabang laag? Dinilang ko sa duol. O niya, ang imong baby. Okay na to, uy. Tuaman si mama, may nagbantay niya. Dali na manglaag na ta. Kagimingaw kit ko ni mo. Ay, dali. Picture tandu ha. Sige. Dayo ato tas unahan ha. Mga tandu ha. Sige. Kaon na diha ko no. Naon sa di ka. Ano sige makagtutok na ako. Nakalitan lang ko ba? Imog yung gibiyaan imong baby. Unya, nakiglaag ka na ako. Ganahan lang ko nga makauban ka. Kay best friend baya ika. Nyawa ta kahibaw, basig. Mao na ni ang katapusan na itong panag-uban. Best friend. Nabuntag na lang. Pero hangtod karon, wa pa mawa sa kuhan ako na ang kisulti ni Lian. Wa ta mahibaw. Basig mao na ni ang katapusan na itong panag-uban. Gipangilugan man ko sing kisulti, uy. Day, Sarah! Day! Kinsa na? Si Chris ani, Day! Ang igagaw ni Lian! Ablihin ko na kinakoy tuyo ni mo! Day, ansa may tuyo ni mo na ako? Ayaw lang akurat sa ko isulti ni mo, ha? Nga naman, di ay. Day, si Lian, patay na! Unsa? Ganun nahitabo ba ni mo, Lian? Ayaw ginun sa manihitabo, ah. Ganun kahit pag namatay si Lian. May sakit siya sa kasing-kasing. Unsa? Dugan na siya nagantos siya. Hangtod nga. Wala na siya kagunta. Mao na yung permisyong mo hospital. Masakit na siya sa kasing-kasing. Julian!
Wa ko magnahom nga kalit ba di ang mawa na ako ang sood akong higala nga si Lian. Sa pagkakaroon, naglisod pagyud ko og move on sa nahitabo. Ginhin na lang ko to, og daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power sa RMN. Mo kita mga higalang kaagi ni Sara nga taga-ubay Bohol. Uban sa awit ngayang kipangayo. Awit nga nagalahan, kaibigan. Ako ang kaibigan. Ang mga kaagi gibuhatan na doon sa radyo ni Ricky Porzuelo garing ugabos sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamuusap mga higala at mga sukid ni paminaw, kinasing-kasing kong gidapit sa papada sa inyong nakalanlaing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa usa kaawit. I-address na lang nining tulumanon, handumanan sa usa kaawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpangina.